DRPS 2. Basin, constipation ka na. Tumar og Trimag, ang pinakauna nga oral magnesium. Mutabang og sulbad sa lisod nga pagkalibang, nga dugay nga nimong giantos og alivio sa imong gipamati nga mga cramps. Sa paaging natural para sa imong lawas, pag Trimag, achieve nimo ang ginhawa feeling. Inom og Trimag 1 to 2 capsules kada adlaw. Mapalit ang Trimag sa tanang leading drugstores nationwide. Ang Trimag oral magnesium kay dili tambal ug dili gamiton sa pagtambal sa maski unsa nga sakit.